Bulahan sila nga nagasunod sa balaod sa Ginoo. Nindot kayo mga igsuon pamalandungan ang atong salmo responsoryo. Kinsa katong nagsunod sa balaod ug kabubuton sa Dios. Indeed, you and we are so blessed. Unsa maning mga kabubuton sa Ginoo? Sa atong ebanghelyo, sumala sa ebanghelyo ni San Mateo, nindot ang last portion nga naingon dinhi. Be perfect as your heavenly Father is perfect. Unsa man but ipasabot ani? Ang ato bang ebanghelyo nag-ingon, does it mean it's perfection? It means dili kita makasala? It means wala kitay sayop? Mao ba kini pagpasabot sa giingon sa ebanghelyo sumala ni San Mateo? Be perfect as your heavenly Father is perfect. Kung mao kini ang atong pagsabot sa perfection, kung mao kini ang atong pagsabot sa perfection, wala gayoy makasunod sa kabubuton sa Dios. Kaya nga naman, kitang tanan dili mga perpekto. Gawas na lang kung imong pangalan perpekto. Kaysa may perpekto pangalan dinhi. Wala. So meaning to say, kitang tanan dili mga perpekto. Kitang tanan makasala. Kitang tanan anaay kahuyangan. Pero nindot pamalandungan, unsa man ang buti pasabot sa perfection. Sa laing version sa Gospel ni Saint Luke, ang gigamit nga pulong ni Saint Luke is not perfect, but be compassionate as your heavenly Father is compassionate. Mao kini ang perfection nga giingon. Nga kita di ay mga magtotoo, kita nga mga binunyagan o kita nga nituo sa atong Ginoo, kitang tanan gipahinumduman nga unta mamahimo kita sama sa atong amahan nga compassionate, nga mahigugmaon, nga nahigugma, nga walay discrimination. Mo ni sa atong ebanghelyo kung nakadungog kita nga ningon, higugmaa bisan ang imong kaaway. Higugmaa bisan katong nagpasakit og nagpersecute kaninyo. Kay apil sila usab mga anak sa Dios. Mao kini ang punto nga gipasabot sa atong ebanghelyo. Be perfect as your heavenly Father is perfect. It doesn't mean perfection nga dili na lang kita makasala, nga dili na lang kita masayop. Of course, kitang tanan masayop man gayud. Sa atong tawhanon, our human nature, naagayod kitay tendency na ay mga panahon nga kita makasala, nga kita masayop. Ang buot ipasabot ang punto, perfection means compassion. Loving perfectly, just the Father loves us all. Bisan paman sa mga tao nga nagpasipala kanato. Kinsay atong model? Si Jesus. Si Jesus tao. Nakadungog kita unang Domingo sa Quaresma. Unsa man atong ebanghelyo? First Sunday of Lent. Kinsay na hinumdum? Last Sunday. Unsay atong ebanghelyo? It's about the temptations of Jesus. Jesus was tempted by the devil in the desert. Diha nagpakita ang iyahang human nature, ang tawhanon. Si Jesus gitintal, pero ngano man nga nakalingkawan siya, ngano man nga iyang labanan ang tentasyon tungod sa iyang lalom nga connection ngadto sa Amahan. Karon sa atong ebanghelyo kita gipahinumduman, yes, kitang tanan mga tao, kitang tanan subject sa sala, kitang tanan naay kahuyangan, pero naausab kitay kapasidad nga mabuhat ang kabubuton sa Dios. Kay ngano man kita gihimo man sama sa kawangis, we are made by an image and likeness of God. And by virtue of our baptism, kita nahimong anak sa Dios, o kay kita nahimong anak sa Dios, kita gihatagan usab sa Dios og kapasidad. Mao kini mga igsoon, kay usahay man gud, mao kini atong himuon nga rason. Tawo ra man gud ako, nasipyat gid ako. Ug permi na nato himuon nga rason. Yes, kitang tanan anaay mga panahon nga makasala. But
Hinaot pa unta nga dili lang kita mustik dito og muhunong dito. Hinumduman nato nga kita usab anaay kapasidad. Mao kini ang pahinumdum sa atong ebanghelyo karon. Be perfect as your heavenly Father is perfect. Ang perfection nga buti pasabot ani nga unta mahisama kita sa Ginoo nga nahigugma perfectly, loving perfectly sa mga tao, loving perfectly without discrimination. Mabitaw ang ningon atong ebanghelyo, ningon ang Ginoo sa ebanghelyo sa sumalan ni San Mateo, unsa pa man inyong gipangayo nga ganti gikan sa Ginoo, kung ang inyong higugmaon katurang nahigugma ninyo. Wala gayud. Pero kung gusto kita mabulahan sama sa atong ebanghelyo, sama sa atong salmo responsoryo, bulahan sila nga nisunod sa kabubuton sa Dios, mao kini ang ato ang challenge. We also love those people who are unlovable. Nakahinumdum ko in our class in prayer dito sa seminary, sa amo ang discussion, na dito usa sa mga nigawas sa libro nga among gigamit. Even in our enemies, God also dwells in them. Bisan sa mga tao nga atong gikalagutan, bisan sa mga tao nga grabe na itong kontra, God is also present in them. Kung kita sa pasakitan o istorya, kung kita naibuhakan ng tawhanan na ibuhaton nato, wata kahibaw nga maupod ko na naapoy gisulti ang Ginoo kanato, pinaagi nila. But unfortunately, kita, igo lang selective manggod kita. Igo rata maminaw sa mga tao nga lovable. Igo rata maminaw og mutuman sa mga tao nga nakaingon ta nga loving. Pero kung nagatay kontra, bisag naa siya isulti, bisag nindot, di gid ta maminaw. Kaya nga naman, we have our own biases. That is why, my dear brothers and sisters, today we are all reminded, we are all encouraged, and we are all challenged to love perfectly, just as the Father loves perfectly, to love without discrimination, to love inclusively, not exclusively. Mao kini ang nindot nga pamalandungan in our first Sunday of Lent, first week sa Lent, preparation para sa umaabot nga dakong kapistahan sa atong pagtuo, ang Pasko sa pagkabanhaw. Hinaot pa unta nga sa atong pagpangandam, pangayon po nato sa Dios ang grasya. Kay balo kung lisod kini, mo kini usa sa pinakalisod nga kasuguan sa Dios. Imagine, love your enemies. Our tendency nga mo retract, our tendency is to revenge. Our human tendencies is to revenge. But the Lord is telling us the other way around. Mo nang nindot ang challenge sa atong salmo responsoryo. Bulahan kita. Ato ning himuon nga owning bulahan kita nga magsunod or magasunod sa kabubuton sa Dios. Amen. Palihog manindog.